Diha sa atong ebanghelyo, ang gigamit nga pulong ni San Mateo sa Cebuano, ang translation nila milagro. Ang mga Pariseo nangayog milagro. Sa English, gibutang kini nga pulong nga signs, timaan. Ug ang timaan pasabot nga katong milagro nga himuon ni Jesus. Importante kanato mga igsuon isip tao ang sign, ang timaan, ang milagro, hilabi na kung mahitungod kini sa Ginoo. Karon nga nagsaulog ta sa misa sa bukasyon, daghay mga istorya mahitungod sa timaan sa tawag sa Dios, sa milagro sa tawag sa Dios. Ang mga seminarista kanunay gayud usahay mangayo niining mga timaan, Lord, mapari badyog ko. Dunay usa ka seminarista niadto sa San Pedro Cathedral at taliwala didto sa iyang pag-ampo, ni demand yun siya sa Ginoo. Ginoo, tagaay jud kog sign at gitawag ko nimo. Karon dayon aron maklaro nako ang dagan sa akong kinabuhi. Sign sama sa imong paghikap, sa akong kasing-kasing ug hunahuna, sa akong mabati diha sa akong lawas, sa akong makita diha sa akong kinabuhi karon. Samtang nagampo siya sa masubsob nga nagapiyong nga nangayo gyud og sign sa Ginoo, nabati niya nga gihikap siya ug mingon siya, salamat Lord, kay kini mao na gyud siguro ang sign. Unya wa lang siya gihikap, gikuhit pa gyud siya. Sus Lord, kabuutan jud nimo nga daghang sign ang imong gipabati kanako karon. Nadungog yun niya ang tingog. Ug mingon ang tingog, dong, irog diha kay manilhig ko. Pagbuka niya siyang mata, sus, ang janitor man di ay sa katedral ang nikuhit kaniya ug nihikap kaniya. Niuli siyang masulubon kay miingon ang katedral, ang janitor man day nagtawag kanako, tingalig himuong kog janitor sa Ginoo. Mga kaigsunan, adtong nangayo og sign diha sa atong ebanghelyo pinaagi sa milagro, gitawag ni Jesus nga mga dautan nga henerasyon. Dautan ba ang mangayo og sign? Nan mga kaigsunan, perting daghanang sign nga gihatag ni Jesus sa iyang kinabuhi dinhi sa kalibutan. Gani ang pinaka obvious o grabe nga sign kana gayud nga magpabilin sa atong simbahan kanunay bisag asa ka mosulod, no? Ang sign sa krus diin si Jesus namatay alang sa atong kaluwasan. Nan kung kana ang gihimo nga naa di ay mga signs nga gihatag ni Jesus, ug mudiman pata og sign kaniya diha sa atong kinabuhi, ug ang sign lamang ang makapairog ug makapatandog kanato hilabi na sa tawag sa atong kinabuhi nan tinuod ang giingon ni Jesucristo, ngilad, no? Ngilad nga henerasyon. Kay kung kini mahitungod sa relasyon ug tawag sa Dios kanato, nan dili kini makulong lamang diha sa signs. Kung wala nagkakulang ang Ginoo sa sign diha kanato, nan nganong mangayo pamantag daghang signs. Kay ang pagtuo mga igsuon wala nagadepende sa mga timaan ug sa mga milagro nga ato nga naagian, kundili kini siya usa ka gasa sa Dios diha kanato nga atong palambuon pinaagi sa atong pakigsuod diha sa Dios. Mao nga ang Dios mismo wala nagdemand kanato og daghang mga butang
aron mapadayag nato ang atong pag-ila o pagsunod sa iyang mga tawag, kundili ang atong mga buhat nga nagisaysay sa unang pagbasa. Kanindot ang atong unang pagbasa sa basahon ni Mika. So, ang Ginoo no, nagaingon nga nagaingon sa Ginoo unsa ang gihalad sa Ginoo, no? Sa atubangan sa Dios sa kahitasan, magdala kog halad nga sunugon nga nating baka ug usa ka tuig nga kagulangon. Malipay ba ang Ginoo sa linibong karnero ug sa 10,000 suba sa lana? Dili. Igo na ba kung ihalad ko ang kaugalingon kong anak alang sa akong sala? Tumbasan ba ang sala sa akong kalag sa bunga sa akong lawas? Unsay tubag? Dili. Unsa man di ay ang gikinahanglan sa Ginoo nga atong mapadayag nga tinuod ta nga naminaw ug midawat sa sign sa iyang gipadayag kanato. Gipakita niya kanimo utaw unsa ang maayo. Ang gikinahanglan sa Ginoo kanimo mao ang hustisya ug kaluoy ug ang pagpaubos at tubangan sa Dios. Pagpaubos at tubangan sa Dios. Be humble in front of God. When we seek and demand always a sign from the Lord, it is an expression of our pride in front of Him. It is an expression of our hard-headedness in front of Him. Matig-a nga kasing-kasing. So mga kaigsunan, nunta ang atong pagtuo, ang atong pag-aninaw sa tawag sa Dios kanato. Dili maglibot sa signs, kundili magmasukad gayud diha sa akong pagsalig ug pagtuo sa kaayo sa Dios ug ang akong pagpadayag nga ako nakadungog sa sign sa Ginoo, sa tawag sa Ginoo sa akong kinabuhi, sa inyong kinabuhi isip minyo, no, madre, ulay, maugayod ang pagpaningkamot sa pagpuyo diha, no, sa hustisya ug kaluoy nga maoy gihatag sa Ginoo nga ehemplo diha kanato. Kanindot mga igsuon nga dinhi sa atong kinabuhi ang Ginoo wa magkulang sa iyang mga timaan, sa iyang milagro. Siguro ang uban ni Rimingon nga, wa man ko kasinating milagro, Father. Wa man ko nakasinati nga ako naayo sa akong balatian. No? Kanauntang mga sign ang ihatag sa Ginoo kanato. Wa ba ka gibati og milagro karon nga tungod sa atong kagay sa ulo o sa atong pagkamakasasala, buhi pataron? Ang imong pagpitok-pitok sa mata, ang imong paginhawa karon dakong milagro unsa pa may timaan nga imong gusto. Ginoong Jesus diha sa Eucharistia maoy timos ug lalom nga timaan nga imong gipadayag sa imong presensya diha kanamo, nga amo ikaw nga madawat diha sa imong lawas ug dugo nga imong gihatag nga timaan kanamo sa makausapa nining maong taknaa. Hinaut ta nga kining maong timaan igo na kanamo nga mo padayon sa pagtubag sa tawag nga imong gihatag kanamo ug hinaut unta nga kining maong timaan sa imong lawas ug dugo makapalig-on kanamo sa among pagpadayon sa pagpuyo sa tubag sa imong tawag kanamo sa among kinabuhi karon. Panalangini ang among mga seminarista, O Lord, mga pari ug madre, mga
imong gitawag nga mga batan-on, nga unta sila, dili magmatiga sa ilang kasing-kasing, kundili makanunayon sa pagsunod ug pagtubag sa imong tawag. Amen.